Mga kasama, paingon nami diri sa Barangay Palaw, mao ni agianan sapa sa Palaw. Astang Lisura, muramig Terminator ani, mamista mi paingon. Ipos hindi. Kaning video ha. Ha? Ipos yan. Ipos ini nako, ipos-pos. Oh. Ipos-pos na yan. Oh. Tanawa rang agianan diri sa Palaw, muramig mga imay ani gahik-hike paingon dalan. Pag abot sa unahan ani, mamista mi. Kaon yun. Kaon banat. Kailayo tayo. Among mga gibiyaan nami sa among kauban nawala kusog kay manlakaw. Tora kita ng kampo sa mga imay. Tora kita ng sin. Na. Nang magkaanhin Tu ara sila. Mingaw kayo. Walay tawo. Tu ara. Tu ara. Una. Nang malas mo. Balik daw, balik kay nakwadra na palabian ra. Nako. Tas mawang pataka man. Taka. Sige mo. Di mao ang kampo. Ra. Di mao ang lagian sa amo ang kuan. Tan. Di mao ang agianan sa among giadtuan. Tara, atong mutago ta sa lubi kay naa paingon ang kuan. Rayna. Tuara hinlabay na. Tuara sa ulahi ang uban. Hindagan. Nahadlok. Kay gubat ni. Tungod sa karne. Hindagan. Nalimot yung kay libon naman ito ayo. Among kagawad tiguang na, nakalimot na siya, dara. Tiguang na siya. Gani. Mga higala, doon nami sa mong adtuan. Oh. Balik mi sa mong agianan sa sapa. Balik tag kuan? Age? Aw. Mag-hike ra mawad. Oh. Oh. Gamay di ay. Gala nasayop mig agianan. Imbis paingon mig marawis, tangkal man mig paingon. Og dire ra mi kutob, balik ra mi unya. Daghang salamat. Ay, sige, ikaw na to dito. Paingon to dito. Ay sige, wiri. Sige. Ako. Ngaon mi dire. Kaon ka. Nasayo pa nga mong giagian. Si Lebron oh, numista. Oh, Lebron James. Nami pangita manggod kay kaon lagi daw. Stilan. Nalapas na sa mga agianan. Bakit lumapas? Siya, nang naong nimo ning tabasakan. Labay ko muna ka, matusok ka. Diara! Lumapas tayo, lumapas. Ayun o, yun. Ka. Diyan tayo kumain, guru. Dito. Lala ko yun.
gago. Eh, si ka na kape pa. Di dia una. Una pe. Dili. Ikaw na sa kaunan. Oh. Dre. Oh, kana. Thank you na ni kaon. Kamu na. Malan yuk mimit ah. Kaon na. Kaon. Kaon na daw. Ang litsan laway na kayo. Kalitan day. May ilitson. Si Lebron na mista. Si Lebron. Oo, grabe si Lebron na mista. Ay na, way basketball na yung kubit eh. Nabasta na si Lebron. LeBron James. Wala kadula kay Wala. COVID. Mista na lang siya wa siya lingaw. Gaso na. Patay, turag gaso na. Gaaso na gigil. Kani murag kaon na guni. Alag ka, kalumisa ka. Galit si Lebron. Gay. Dagang kay kanding dire. Kaon ra. Nagito na baka ron, patay. Kwarta kita rin. Baka. Murag. Murag maon ni kita Ara si motor. Mimi oh. Murag kaon ni kita motor. Kaon gini kay. Motor. Mao na gid ni. Mo dami kilo siya. Si Ape oh. Ipakan. Kita. Nasi ba ka to?